you think ang mga riders sa Cebu kamuti? Tatlong patay sa salpukan ng motorsiklo sa Balamban, Cebu. All parts of their bodies injured. Dali lagi na do para dili sila magpakusog tanga to humps para sila rin maamong para seryoso lang ang nindot yun na dapat na magbantay diha hindi mo ginamlay kayo pagkusog rin po na sila kay usa may gamit silang big bike Kung nakay discipline, makontrol gani mo imong pagdagan gyud. Kung nakay discipline, di ka madisgrasya. Yeah, but like, Ano yan? di maduklas. Alog ni kasawa mo ba? ana di tamadlok Patay. uli mingon din ta nga asang laban nun atong laban May buntag, may udto, may hapon, may gabi sa atong tanan. O welcome sa atong bisayang pinulungan. Bay, musta mo bay? Musta? Okay, Ikaw okay ra ka, Brad? mara ka. Uy, pila na si Mana, Brad? Doon na. Mara ka. Muli ka nag-ilis, bro. Oh, pero nakoy napansin nila sa mga bisita ba? Nagkuha lagi nila ganyan, nag-helmet mo si Miguel. supporting headgear Yan o, so safety, para safety lang. Asa ka kanday? Sige, sige. Yeah, but like, Ano? di maduklas. Alog ni kasawa mo. ana di tamadlok Patay. mingon din ta nga asang laban nun atong laban Naman dito kimadlok. di tamadlok isog ta Ikaw ba hilig ka ride rides, Brad? Ride rides. Uy, sige usa ka sa kwan. So, nakabantay mo nag-riding equipment sana, nag-safety na kay... Kano na mo itong sa naitabo sa Central ba na aksidente na motor ba na big bike? na day Huwag kakabaw ano dahi? kabawaan na kay busy ko sa pag-ride dito bro unsa may naitabuan na day Ikaw. Mantala sa kanila before na ako kabaw ka. Na nakahibaw ko kay tungod sa akong grupo sa HACC, Honda EDB Club of Cebu. Ni send sila nako kanang kwan Video. nahitabo ba nga pagbangga sa mga big bike. Ang usa kay padong sa Patangas, ang usa pod kay padulhog Sa video actual or video lang pag-ahuman? paghuman na. Oh. Ikaw, kita ka to, bayar kita ka. Bago lang ako kita na. Pero okay, so ako ay story ninyo ba yung sinitabo ani ba? So duha to ka motor, syempre nagsugat, tama? Ina ko save ko ha. Duha ka motor pero ang problema atong usa ka nag-drive sa motor kay yang asawa na si backride. Iyang asawa niya na sila anak 3 months old if I'm not mistaken. Nya katong usa kay would be I forgot that, but I think in the near 50s na siya, medyo kana ba 50s na ang edad sa usa. So karon nigawas na report. So ato i-flash sa screen na nigawas na report na reckless imprudence, I think result to homicide. I think damaw na to ang gikuan sa police. So ang gisulti nila ang katong naka big bike na R1 which is atong Yamaha kay duha man ni ka motor would be ang R1 o gatong ZX-SR na Kawasaki man. Okay? So nagbangga silang duha. So ang atong nagsakay sa ZX-SR mo atong mag-asawa, nanay anak na 3 months old. O gatong usa ang R1 is ang R1 is siya lang usa. So karon is ang katong R1 mo to na base sa police report or base guro na gather evidence sa mga witnesses, mao to ang nakakos daw siya din nakakos sa accident. Okay? So mangutana ko ninyo kamo based man sa inyong natanaw, do you think na kinsa man jud tong sa bay? kuan katog yung ni counterflow siguro kung ni counterflow siya gisadaan kay sayop naman daan nga ni labang na siya sa pikas nya kusog siguro ang padagan kay usay kita mo counterflow man sad ta pero kana lang mga heavy traffic nga di ba lusot-lusot pero kanang open ra nya mo counterflow yun nya kusog kay padagan na tendency na disgrasya gid Tinood yun noon. Ikaw ba, since ang kita man dyan sa actual video na paghuman sa accident, isa yung tanaw na magkisa misat. Sala gyud sa kwan vehicle 1 katong Patangas ba. Which is katong, May counterflow. ano man to na motor? R1. Yung R1. Okay. Dapat dili siya mo ko ano kanang tanong niya apika siya sa kurbada dili siya mo ahat gyud ko kanang pakusog. Sakto. Ikaw ba rin? Sino tanong? So, kani si An Cortez pataka. Ay mo taw ari ra kanako.
kuan, so mo jud to. Wa man koy kuan jud ana kay mo lagi ka na lagi mo counter flow kay tungod kay hawan kayo. Wa biya ta sa gawas nga na route 6 sa to 66 sa US nga pwede raw mo palusot. So mo lagi na lagi na mo sundog-sundog ta sa laing nasod ba. Crowded beta diri sa Pilipinas. Nya maginana mo. So mo na nanay na si Kwate pero di bisa ta mo kaingon nga amping kay example katong pamilya. Mingo ta amping mo. Nagamping man sila. Pero katong pikas wa man. Wa man siya. Kumpiyansa man siya kay mo lagi feel kani yang nasa sa murag hawan kayo pero mo to ba sa jud to sa ni counter flow lang da ano sa yun na gito ba Mao gid. So kani ako tanan mo as a rider na mga group di ba? Usa di group di ba? HACC. Honda EDV Club of Cebu. Okay, so na ikaw as a rider ba? Ako ano sa rider man sa go. Ikaw rider ka. So unsa na ba na ma-avoid na nato na may ana na mga mapanghitabo ba? Unsa may angay buhaton as a easy rider sa usa ka rider unsa may angay buhaton na ma-avoid na ingani na ko na karon nakabsan sila og yang mga magpapa na nabili na ako na lang anak luwi kay ang anak ba like 3 months old na lang wala na Sari ko na bay nabilin wa na iya mo magpapa wa na nabilin Tama. So, mo na nakagrabe sa balita ba kay sila maguduhagod niya 3 months old pa lang anak ba. So, murag ilang manak ba kay naditso na gani og kuan. Like Pratosan sa kabagkalansan na ni trabaho ang imong magpapa. Ang ibilin sa silingan. Tama. Ito nahitabo. Tama Si ba? Kwate. Ikaw ba asa isip rider ba like unsa may kuan mo unsa may tan-aw nimo na ma-avoid ni na may ani na mga pagitabo. Usara ko mga storya, Brad. Number 1, discipline. Disiplina. Discipline yun. Mora gina kung nakay discipline, nanay mo tanan makontrol gani mo ay mo pagdagan yun. Kung mo sunod ya sa kanang si kuan sa dagan kanang solid lane sa panadira. Kung nakay discipline, di ka ma-disgrasya. Mora na ako makuan yun. Discipline yun. Tama gyud discipline gyud. I think sa ako po no would be kanang know the traffic rules gyud. Like if sample if ang daan gyud is solid yellow lane so gibuhat na sa DPWH or kinsa may naggibuhat niya sa para dili gyud mo overtake tama dili gyud na magi designated gyud na mga lines gyud sa daan mosunod gyud ta sa lane gyud sa traffic like sila magi mas nakaibaw kay sila man gyud nagbuhat anang nadaan. Ikaw ba sa may ikaw sa mga tanaw sa may angay buhaton na ma-avoid ni mga ani ng pangitabo. Dali ra kay na do para dili sila magpakusog. Tanga tog hams every corner. Unsa may hams burger? Dili hams. Kada pag yung hams nga dako yung kayo. Eh para mag inigpadaga nila tan-aw la ayay. Para sila rin maamong kung magpagusog sila rin madisgrasya. Sila rin mo layat. Oo, sila rin mo. So paminan mo dili na delikado mo dang hams dagan. Di gyapon na sila mapatuo kanang mga pakusog dia. Ato nang butangan dia kanang hams pero para seryoso lang ang nindot yun na dapat na magbantay dia. Like mga Mga enforcer. So, nga na ba magbutang yun na dito kay di mo ginamlay malikayan pag sapon na madisgrasya. Naa ra gyapon na mobalik ra gyapon na magpakusog ra gyapon na sila kay usa may gamit silang big bike. Di ba? pagusog gina mo gina purpose na Mo na ilang purpose pagkusog pero nakasayop lang kay gimo na nila racetrack ang kanang sa trust in trust. kay way back gyud kana siyang TCH pang chill ra man guna diha mag-ride Actually, nag-post ganina tong lady rider na I put in the screen, I forgot the name. But ingon siya sa una ko no, ang Trans-Central ko no is way back early 2000. Trans-Central is dili for it's a matter of kuan ba like pampawa daw sa stress kay pampawa siya sa stress in terms of kanang mingaw siya ba like traffic ba kayang syudad adto sila sa babaw kay wala sila nya ana siya kamuti jud kuno siya sa una like sa una ko no makakiat-kiat sa una makakiat-kiat kuno sila sa una na walay maaksidente ba like in kaso masimbak ko maunsa sila kay tungod sa kamingaw sa Trans-Central dili ra gid wala ra gid maunsa like safety ra sila ba but karon kuno bali na kuno masipti pa kuno diri ang sa ubos kitsa sa babaw. So kana ang kuan. Di ba nakainomdom pa ka sa una itong way back 2013? Dili. 2012? No, di ba? First na to ni Saka dito. Ingaw pa kayo. Duha pa itindahan. Ay mga big bike pero dili sila ingon nga mga Daghan. dito sa Felix Bertos. Duha pa itindahan sakto. Duha pa wala pa ganitong baluarte ni Alfredo sa una. Duha pa gid Felix Bertos o kuan pa Adventure Cafe. So diha mi mag-chill mi sa buntag, mo rights mi ana. Chill as in chill lagi pakusog kung kaya nya hinay kung paliko something ana ba mag
chill ba dito din uli dayon. Then naapoy magkuan ito. Mag big bike, mga big bike pero kuan man sila mga saktor po nilang dagan madigid ingon nga karaan naman gay pakusog pero sa butabol pod kay mo lagi big bike lagi. At least sa una sa ako sa istorya pod kaning mga disgrasya naa na gini sa una pod. Ana nga pero tungod lang sa Facebook o mga nga mo nang dagantag may bawan dali tay may spread din ang news. Mo na pero aware ka punda na di kita magkitkiat kung nga na kay pota ka ba na mga pamilya nga maamong nato nga na ba pwede ikaw magikog ka da pero ayo. Ikaw ba? Kana sa na term sa nga na how safety is that TCH naman karon? Kuan Brad, para nako Brad, katong giingon nimo ganiha, wala jud ko kasuway Brad nga ni sako sa PCH Brad nga katong sa una giingon nimo nga mingaw pa gani. Bulo ko saya na Brad kay dugay na biya ko kanang baguhe pa biya ko ni saka na nga crowded na. Pero as far as I kuan man good kanang sa sigig saka na ko didto, okay raman Brad. Dili man ko makaingon nga kanang kuan gid. Pero naagay di gyud malikayan nga naadyo mga riders nga grabe sila ka kusipadagan. Naro gyud na nila gyud. Pero para nako kay dili man kuan gyud. Pero do you think ang mga riders sa Cebu kamote? Like do you think ang mga riders sa Cebu kamote? Okay. Do you think ba na mga riders sa Cebu kamote? Dili ko makaingon kamote bay. Di ko makaingon kamote ang kuan sa Cebu. Naay tanan. Kuan man gud nang murag gi-generalize nimo ba nga kitang Bisaya hilason, di ba? Kaya giingon mo kitang Bisaya kay murag tanan lang gyud kuan. Mo magpatigbabaw lang gyud mga batasan kay mo man gunay bati gud murag masyak na ba kay sa tong kita mga tao ta normal ba to labutan jud atong kuan. Kung naay mulahi usa murag jud mo dyan na yung patigbabaw, murag kung magbuhat, gusto ka masikat ng panahon na, buhat yung di mao. Mura sa nagkang sa kanang sa karon kinamutihay na dyan na yung break sa role kay mo lagi kay tao raman ta. Pero di dyan mo generalize nga tanang tao kamuti. Naalan dyan yung tao nga mga saging. pero buhat dyan, tanang mga Cebuano, di dyan ko ingon nga kamuti ta. Tanan tao dahil disiplina pero nalay uban nga murag nadala siguro sa emosyon kay mo lagi ilang bike kay dokusog na makalimot na silang boundary, silang border. Muna to eh. Sa atong recap or atong conclusion would be safety ra gid ang riding no na mo follow lang kita sa traffic rules kang dili mata ang imo blame kay of course sa katong nawad-an og mamagpapa lisod pud ba para siya samot na baby pa siya ba niya. Feel ako makarealize na siya makarealize after na niya dako na guro siya ba. Grabe ba makaingon ko ba na I think sa rider pod no since nag-ride man sa ko mo nagingon na safety na lang kita sa usa na kuan like balag mo nagingon lagi na balag mag-safety ang usa ka rider kuan man good isud man gyapon ang usa pod dili kay mapiktuhan isud ba kanang mag-safety na ka bat ang imong kasugat dili pod so man hinaot to na tanan mag-responsible riding kita tanan follow the traffic rules gid. So guys if naamoy mga laing topic na angay na mo i-discuss no please i-comment sa ubos nya don't forget to like and share this video and subscribe guys di na kamo na mo taso no so maora to guys so thank you so much